Sige, sige. Hop! Sige. Hop! Stop. Good morning, guys. Sa'yo na itabo. Anong nangyari kagabi? This is for you. Let's try to be sensitive. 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 So, pag human sa party, lakaw na tanami kay human naman. Unfortunately, tungod sa kadanlog o posisyon sa among iparkingan, dito migikan ang among sakyanan wala nakatungas. So, wala. Kami natulog. So, problema na mo karong buntaga. Saon na mo pag uli. Ang mga boys and boys, so mga hubog pa na. So, ang chance ana, birahon ragid na ang sakyanan. Pangutana, mabira pa ba na? So, what tay choice ani guys? Mga pisa ta. Knock-out ng tao. GoPro stop recording. Akong sakyanan tanawasan na padulong. Na-slide pa dulong dito. Di na siya katungas. Kay basa kayo ang sagbot, danlog. Sama na mo ron. Alas 6:20 na. Tulog pa ang mga tao. Nawag may rescue. Yung i-cancel. Lapad pa yun sa ulo ba? Lubog! Bida, wa mi kauli. Nalubong ang mong sakyanan rin taas. Ang mga boys and boys food, parehan mo hubog sab. Pariskyo talabi, so may maayo na. Buti na lang, to the rescue akong amigo. Sometimes, sa mga kinaboy, naging nga nino nga, burag, sa mas stranded ka. Ay mga pangitabo nga mabad trip ka, kay wata ka uli. But you know, sometimes, usahay yun. Serious na kay. May mga panghitabo sa kinaboy may galang nga meant to be mahitabo. May reason nga no, nga nalubong na siya diya. May reason ana. Para makatulog mi diri. So naka-experience mi tulog, yata nila sa amo sa karon sa taas. Wala aircon pero bugnaw. Everything happens for a reason. Everything for a reason. Mo ba nga kanta? Okay, kanta-kantahan na lang nato ni. Okay, cinematic mode. The birthday celebrants. Voice over, paso. We all have things we're believing for. Dreams God put in our heart, problems to turn around. But when it's been so long, we've made mistakes, people have come against us, all the circumstances say,
If it was going to happen, it would have happened by now. Orahik, mga orahik. Oh, lami kayo magcamping diri oh. Uy, katsara. Listen to the birds. Saan akong DJ? Apa di kagikan? Saan nga? Ulasan mo ito. Laka, maawayan ko sa imong kunan ni bro, no? Yun sa I design man Lena. Ah, thermal pants. Thermal pants with design. Ahora ni mata na si Kwan, si Insect. A few moments later. Atong oras 7:29. It's supposed to be tana pa doon na migdagat ron pero wala pa. Kaya wala pa among sundo. Among rescue day. Yes, nanamong rescue. Oh, ito los. Okay na. Ay, salamat. Nanamong rescue mga igala. 4-wheel drive. Nagi may sumpa ginaning kuan ba? Ito na naman among mga for the rescue. Si attorney. Ito na Santani. Dari siguro to. Oh, gira. Daan na ba ini? Kita. Nato ini pamukatan. Kasaba. Attorney! Attorney, tara! Kira! Tulan! Pag po makaya. Usa man eh. Andaman? Andami na ako sa likod. Pag action og subida, basta ka sa likod. Tata. Di action ana. Di action subida. Okay! Basak na po. Atas ang gamay. Atas na kagamay. Oh. Atras! Dira, atras si gamay. Parang tabla trick. Diba? Diba? Gamay lang. Oh! Okay. Okay. La, grabe kayo ni Megala ma. Hinay lagi pala tayo ron na nagig siminto na naman naman. Lagi hinay. Pangina po. Pagka bright. So igugog yun mga December ani abot sa taas. Okay. Oh, sige. Sige pa. Op. Alayag tulot. Kamas. Mukamas man. Asa sa kamas sa Dali. patok. Sumingaw. Dili lang ha. Sige. Hop! Yes! Hop! Stop! Tulan! Hop! Pulaw! Sa tira na sa gupit na tol. O member na to tol. Ay, kan. Agikan. May tuxedo na ko dito. Ben, ngala ko. Bali. Ay, sorry. Okay, Trasol. In day, parapol! Parapulo ni sa patusa. Dala ka, Trek. Okay. Gamay na lang. Igo-igo maabot og Christmas party. So pa effective among gibuhat pero burag 5 ka tuig pa ni ba. Gikan didto naka-move na tagamay. Ibutangan og bricks. Pagtaas pa. Dia tulod tapos Kasi di agi na to ay. Dani. Wala to time lang.
Uno, dos, ay, go! Sige, tulong! Sige! Burn! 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 Okay kayo. Okay. Uswag Mindanao. Uswag Mindanao ah. Oswald Fortuner na karon. Gamay na lang. Gamay na lang. Morning gingon nga dirty look nga passion. Oy! Hindi, sige lang. Nahugaw na si Mickey Mouse. Gamay na lang gyud. Mga boys and boys, bulingit na tanan. Damay-damay na ni. So na po lang strategya mong gibuhat diri, hiyusan ang ligid. So ito na ang ilang strategy, gihiyusan ang ligid. Pag medyo hiyos, medyo pa na. Tanaw na to ni. Okay? Dirty look. Mga boys and boys ang nitabang sa mo, busa kong pintal boys and the number one paint. Sige, Yobert. Hey! Tres. Uno, dos, tres, go! Go! Ay, ipapakaya na itong kahoy. 2,000 years later. Dos, tres. Hop! Break! Up! Tahan! Kapit na lang, kapit na lang. May na lang mundo. Oh, picture taking. Picture Picture taking, ali, para sa mga pita. Team 20.